human sa tulo ka adlaw og nahimong espiritong tagatag og kinabuhi. So kung i-illustrate nato kining kining process ma'am nga illustrate nato siya sama sa corned beef. Diba ang corned beef ang iyang original ingredients kay baka. Pero kung ang kana nga baka kung isulod nato sa lata, dili gyud siya masigo. Pero kung ipaagi nato na siya mga process, sure jud nga masigo ang baka. So sama ra kini sa kahikayan sa atong Ginoo. Mao na nga niagi siya mga proseso aron sa tuyo nga makasulod siya nganhi kanato. So ang giingon po diri nga kining espiritu te nga kung ikuan nato siya sa Griego nga pulong pneuma. So ang kanang pneuma kung ihubaron nato siya sa Bisaya, hangin. Na ang atong Ginoo sama di malahangin di ay siya. So for example, bisan unsa di ay kadako imong balay ma'am kung naanay gamay nga bangag or gamay nga buslot makasulod jud ang hangin. Mao na nga ang atong Ginoo mao ni sayon na siya makasulod nganhi kanato. So wala na ditay laing problemahon. So giingnan sa diri nga sa unang Juan 5:12 kadtong nakabaton sa anak dunay kinabuhi, kadtong wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. Padayon. So, doon tayo na.